Igsoon wala gayoy panahon nga ang Dios nausab kanato. Wala gayod mo pakita ang Ginoo igsoon nga nasuko siya kanato. Wala mo pakita ang Ginoo igsoon nga siya nagsalikway kanato. Kay bisan kita makasasala, bisan nakasulti kita og dili maayo, bisan nakabuhat kita og dili maayo, bisan nakahuna-huna kita og dili maayo, ngadto sa tong isig ka tawo og labaw na ngadto sa Ginoo. Apan wala gyud kita gisalikway sa Ginoo igsoon. Gihatagan gyud kita niya sa kanunay og panahon aron kita maghinulsol, aron kita mobalik, aron kita mo surrender nga matinud-anon ngadto kaniya. Ug dili lang na karon igsoon, kun dili hangtod sa kahangturan ang pasensya sa Ginoo. Maong ayaw hulata ang panahon igsoon nga maglisod na ka. Ayaw hulata ang panahon igsoon nga ulahin na ang tanan. Kun dili sugod karon, ipakita nga ikaw naghinulsol sa imong mga sala. Ipakita nga ang Dios naghari sa imong kinabuhi. Ipakita ang imong tinuod nga gugma ngadto sa Ginoo. Tungod kay dunay maayo nga saad ang Ginoo nga angay natong huptan. Adunay maayo nga saad ang Ginoo igsoon nga iya gayud kini nga tumanon. Adunay maayong saad ang Ginoo igsoon nga walay rason nga dili nato siya tinud-on. Walay rason nga dili kita moalagad kaniya. Walay rason nga dili kita mosimba kaniya. Walay rason nga ibaliwala nato ang Ginoo igsoon. Tungod kay kining tanan dili kini mabuhat sa tao. Ang tao mausab apan ang Ginoo igsoon dili gayud siya magpakita nga siya nausab. Dili gayud ka maka-feel igsoon nga ang Ginoo nausab sa imong kinabuhi. Isaias 46 versikulo 4 nag-ingon, ako dili gayud mausab bisan pahangtod sa inyong pagkatigulang ug pas-anon ko kamo hangtod nga ubanon na kamo. Ako ang nagbuhat ug ako ang mupas-an. Ako ang mudala ug ako ang muluwas. Mao kana ang saad sa Ginoo igsoon nga dili gayud siya mausab hangtod sa atong pagkatigulang. Hangtod nga kita ubanon igsoon ang Ginoo dili gayud mausab. Kay kung ang Ginoo nausab pa igsoon, kung makasala ka, dili nakatagaan og panahon nga maghinulsol ngadto kaniya. Dili nakatagaan og panahon nga mangayo og pasaylo ngadto sa Ginoo. Kun ang Ginoo sama sa tao, apan ang Ginoo igsoon dili gayud ingunana. Gusto niya igsoon nga kitang tanan maluwas. Gusto niya igsoon nga mobalik kita kaniya nga matinud-anon. Tungod kay kitang tanan mga niluwas naman. Gusto niya igsoon nga atong ikinabuhi kana. Tungod kay sa adlaw nga kita matapos, sa adlaw nga kita mawala dinhi sa kalibutan, hukman gayud kita sa Ginoo, sumala sa atong mabinuhatan dinhi sa kalibutan. Kay bisan pa man tuod igsoon kung giluwas kita ni Kristo, apan kung magpadayon kita sa pagkadautan, malaglag gihapon kita ngadto sa impierno. Apan kung ang kaluwasan nga imong naangkon, imo ka ng ampingan, ang kaluwasan nga imong naangkon karon, imo ka ng ikinabuhi. Ug adunay maayo nga resulta sa imong kinabuhi. Makita ang tinuod nga kaluwasan nga imong naangkon sa imong kinabuhi. Adunay kabag-uhan ang imong kinabuhi. Imo gayong maangkon ang tinuod nga ganti. Ang Ginoo igsoon dili gyud siya mausab sa matag usa kanato. Tungod kay sayang ang kaluwasan nga atong naangkon igsoon kung magpadayon ka sa pagbuhat sa pagkadautan. Sayang ang kaluwasan nga imong naangkon igsoon kung magpadayon ka sa imong sinultian nga dili maayo. Magpadayon ka sa imong nahuna nga dili maayo. Dili gayud tinuod nga imong gidawat ang kaluwasan nga imong naangkon ngadto sa Ginoo. Dili tinuod igsoon tungod kay wala may kausbanan sa imong kinabuhi. Wala man nakita ang Dios sa imong kinabuhi. Lisod igsoon kung moingon ka nga imong gidawat ang Ginoo nga matinud-anon gayud, apan nagpadayon ka sa pagbuhat og dautan. Nagpadayon ka sa pagsupak sa iyahang kabubuton. Nagpadayon ka sa pagsulti og dili maayo, sa pagbuhat og dili maayo, og sa pagbalikas ngadto sa Ginoo. Dili makita igsoon nga ikaw matinud-anon nga midawat ngadto sa Ginoo. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang Dios dili gayud mausab hangtod nga ubanon kita. I-surrender ang tanan nimo nga mga kaluyahon igsoon ngadto sa Ginoo. I-surrender ang tanan nga mo'y nakababag sa imong pagtuo ug pag-alagad ngadto sa Ginoo igsoon. Tungod kay siya mopas-an ang tanan aron ikaw magaanan sa tanan nga mga babag sa imong kinabuhi. Ug ang Dios igsoon andam sa pagdawat kanimo ug andam siya nga muluwas sa matag usa kanato nga matinud-anon nga moalagad, matinud-anon nga mosimba ngadto kaniya. Dili gayud kita pasagdan og biyaan sa Ginoo og hangtod nga ubanon na kita og hangtod nga mawala na kita dinhi sa kalibutan. Amen.
God bless sa tanan.